Itan kinta nga eh. Kini maminyo tabangam ka asawa tag. Sus grabe sa bisig galisod, samutan tag galisod. Order la bisig unsa. Sus unahon man ng pagwapa. Unahon ng order bisig unsa lang nga di man nagamit utas balay. Itan yung asawa eh. Mao gini kong kagulan ba? Ako sus. Chinilas na ko, pero tinahilisa. Hinina na ko, nauspag ng kulor. Sige ko balik-balik kong suloob. Kaya wadyo ko kapalit. Kaya kung sweldo, naara niya. Sus, itan. Pa ito gini maminyo taga atong asawa hili kayo pamalit og mga para lang silang kaugalingon. Sus, wa sa durin lang hununa ang ato sang kaugalingon. Nga kita ginangita og trabaho kita ngita kwarta. Ita eh. Sakit buhato ni kong asawa no. Yep, dayon ra pagkasuko. Mag-away. Ingles-Inglesan din ta. Kani nga sawa hayod katilaw gini nako ako ni gining prangkahag istorya kay di ni pwede magsigil tagwin ani wa tay tigom ulion ko patay ning shot man ang tig-deliver abot ako ang parcel karon wala oy wrong timing nar ba kung bana diha wala ba duty kay Sabado wala ba to siya kay baw ay nga order niya kasuko na ba to sa sigong order sa online ko no pero ko mag-all kay ako siya ingay nga basta masok ko Garcia na maglagot ko mag-away mi dapat mag-in-English sa mi arway away mi tabo bakit di ba mi kamo ang English kami duha sus sabi ka diyan kok man ay nagpadong oh ay boss oh saya ato bay boss kining kaila ka ni Manilin Reyes uy Manilin Reyes oh nasa order boss ako nasawa ako suka ito nasawa ako nasawa mau di tani bihana lagi di mo gud mo reply sa kuan ko boss sa text na ko magtawag ba ay order de maranig bayad de no sus oh grabe ni bihana nagsige nag-order wa may kapalit og bugas sige salamat sige boss hana ay sus patay ang akong bana may naka-receive ay magyaway ko na sad ni Ron palags oh mura makag na kuyawan diha wala nang kuyawan mga may napagipagtautan kita ka ni kita kanya nya ngano na sige magka-order na ni ano kaingon magagsige karon pag gani may kagsige unsa unaw ni mong bugas oy di kay musige kag order nang way kapuslanan kanya suko ka kinsa di masuko na kasi gusto nimo away ako pa hagito nimo nga anad ta nang away ay siguro pugsa kay tigas ka away sa sobra na sa kaoy nya away gusto nimo unsa man tanan mo na ko nalipay ko no are you saying I am not allowed to spend your money on these useless things English ang kanahan wah English is very simple answer me am I not allowed not allowed wa ako sa loud na ako sa mama taka nang ka what are you talking me already piece of manang module oy atubang na rong eskwela dili na nga bisog-bisog yan untam taga call stop today ay jogo ko sa English to kadi ko kasabot mo English so English is very simple spoken for me so so ay ko susuha dia kay di ko manok imo ko so are you done di ko si Dan ako si Boy Palpak Dan kana si Dan ako nag-uban Dan Bernard unsa what do you want what do you want unsa kinang what do you want are you talking about that yes I'm talking to you ay talking to you my loves kalma I'm calm yes kalma kay di na ta mag-English di na ta mag-away yahag maning English di na ako kasabot giingnan kita kang ayaw kasabot iprongtana kita kang ganina ka gusto ba kang away ayaw gusto kang away ay dili na kanang order na bisig unsa ay basta din nalantahan na kikapoy na ko English tabangan ay sultan
Sus.